Aniya kita karon sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw ni Kristo naguba sa tanantang mga panghuna-huna mahitungod sa mga paagi diin ang Dios nagalihok dinhi kanato. Naglumpag kini sa tanang mga babag nga maoy mopakgang sa kahigayunan diin ang gahom sa Dios magugmad sa tawhanong kasaysayan. Ang kadaugan ni Kristo nagpakita sa gahom sa gugma. Kanang gugmang Dios nun, nga mo'y mikuha gikan sa kamatayon sa sulugoon, nga nahaadto sa kamatayon tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa paghigugma. Diha sa pagpuyo lamang ni ining matanga sa gugma, diin kita makakat-on nga ang kamatayon ug ang kinabuhi, ang pagkamasinugtanon ug ang kagawasan, ang pagkamabinantayon ug ang katingala, managlahi diay nga mga silaw sa usara kamatuod nga kahayag. Ato kining pamalandungan, unsa mang bahina sa imong pagkatao ang naguba ug nagunob sa pagkabanhaw ni Kristo? Palihog manindog at awiton ang awit sa pagsugod. Thank you.
Sa ngalan sa mahanog sa anak sa Espiritu Santo, ang ginumana ka ninyo. Mga isuon, maghinulsog kita sa itong mga sala, aron maandang kita alang sa pagsaulog din ng Santos ng Misa. Nagakumpisala ko sa Dios na magagagahom sa tanan o kaninyo mga isuon na nakalapas ako na kuyamot sa una-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinanglan buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyok ng Santa Maria, kanunayang ulay, sa tanang mga anghelo, mga santos, o kaninyo mga isuon, araw inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaloyan o tagat kita sa Diyos nga magagagahom sa tanan, o pasailoon sa atong mga sala, dadon o tagat kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ikaw lamang ang Ginoo.
Magampo kita, magagagahom nga Dios, himo nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay ug namanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo ang among kinabuhi ug gugma nga among gisaulog. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buyog ari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Sa musulod na untas sa Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapas si Cornelio sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha kay tawo lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi nga mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hudiyo nga taga-Hopi nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudiyo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hudiyo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdayeg sa pagagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, "Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo ingon nga kami nakadawat usab." Duna ba kaninyo'y nakapugong nga bunyagan sila nga pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Amen.
ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy o sa iyang kamatinumanon. Alang sa balay ni Israel. Ang tanang kaatlanan sa yuta nakagita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo, pagdaing ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sayang pakaluluwas nga gahong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang higugma sa iyang isig katao, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios kundili siya mao'y unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Kung kinsay na mahigugma kanako, magbantay siya sa akong mga pulong o ang akong amahan mahigugma kaniya o maadto kami aron mo puyo uban kaniya. Aleluya, aleluya. Ang Ginoo man kaninyo.
Kinutlog ikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyong mga tinunan, nahigugma ko kaninyo. Ingon ngang amahan, nahigugma ka na ko. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ko, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron makabaton, mabatonan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mong akong sugo. Pagigugmaay kamo, ingon nga ko na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhato ninyo ang isugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga mga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug ipili ko kamo aron manglakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtan. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maadyong buntag kaninyong tanan. Akong giing na si Monsignor Ore ganiha. Nga Mons, ikaw na lang may magmisa. O ako ba'y muwali? Ningong siya nga, adyaw na. Kay karong mga panahon na, bata-bata na lang kuno si Jack. So, huwag ko, oh, kapasabot na ako katigulang-tigulang po ko dahilun. Bata-bata o tigulang-tigulang. But anyway, masulundong anak, ako na lang ang nagmisa o magwali usap. Mubo na ako ni kay kabalo ko ang uma na to. Gadisco pa rin sila gabi eh. You know? Congratulations for successful reunion sa inyong tanang taga CBI. I always start with a story. No? If you already heard this story, just smile. This story is told of two priests. Duha ka pari. Ambot ko si Monsignor ba to? O buro ka abit ba o si Monsignor Ore? One day, nagsuroy ni sila sa plaza na sa Rizal ba? Diha, sa Rizal. Ngit po na diha sa una. Susuroy sila na kinis Monsignor Abit. Ang usaka pa, ang usaka pa rin sa bay. Tanawar ko ng duha kang mag-uyab o. Anong mag-uyab ba? Ano mo na eh? Tanawar ng babae, pirting wapaha. Pero ang laki, pirtis ang mauta. Susunod, no? Giunsa ka na niya, no? Basi giilad na ng babae, anak. Yung patungo sa babae, ayaw giguna na, may. Ayaw i-question ang paghigugma sa babae. Kaya ang pag-ibig na mabulag. Adili. Siguro kwartahan ng lakihan, ha? Mo nang nisugot ng badge. Ano, gagwapa ng bayana, ang laki, buhaot. Pwede pa man sa mangitag, mas gwapo pa ni anak. Yung tungkol sa kapare, ayaw lagi gunahan na ba? Kaya ang gugma, wahay gipili.
ang gugma di na magmiyo guwapo guwapa kundi adili giilad lagi ng bajihana pati ng laki murang nasuko na to murang nasiyanin na pungot ba giilad lagi na kunya ningon tong sa kapare bay tanawa ra gado atong kaugalingon nang sa tanawa ra gud tang duha tanawa tang duha dili man lang kita ray laki dinhi sa atong katilingban di man sa tagwapo di man sa tabright pero nganong kita may gipili sa Ginoo nga mahimong pareto.